Hinaot nga makatabang bisa ginagmay lang. Ginagmay kaayo. Oo. Oo. Salamat naman. Ay sa mitay. Balik. Pohon. What's up mga kalaagan? Aniya na sad ang taong laagan, Cavs TV. So for today's vlog nako mga kalaagan no. So mao ni una nga vlog nako karong tuiga 2022. Nay usa ka followers nga nihatag og blessings nako mga kalaagan. So kining iyang gihatag nga blessing ako sad ning share nako sa last nang hinahanglan. So sa dili pa nako sugdan, intro usa ta pasok. So balik ta sa akong topic mga kalaagan no. Balik ta sa atong vlog. Gikan ako sa lungsod sa Sambuan. Namalit ko sa ako ang napalit mga kalaagan no. So mao ni bugas, dayon kape, nay sardinas, nay corned beef, nay kape stick, noodles, Nescafe, pila ni kabuok. So mo ni napalit na ko, ginagmay lang usa ta karon, basin dai pohon na imong hatag sponsor dako-dako, so daghan na tag mahatagan. So karon mga kalaagan magpabukid ta. Mangita ta dito kung kinsay deserving na to nga tagaan mga kalaagan no. Let's go. 5 minutes later. So naano ko diri sa bukid sa Sambuan mga kalaagan no. Na ako'y naispatan si tatay na maligya og kandila o mga pagkaon, mga chichirya. So mo nay target na ko karon mga kalaagan. So ato na siyang duulon. Oh. So na yung mga baligya tay. Ayun. Dangkot na biscuit. Taga diri ra pug ka tay. Taga diri ra pug ka. Ako'y gibilin diha. Ka na nga balay. Nya. Ayun sa pagbagyo, napali ng atok. Kumusta ka atong pagbagyo tay? Anong pagkahatid na masalop adlaw, pauli ko dito sa lalom kay sa man yung ugadya ko. Una-una, kung kinimbalaya, madalaron, kaya di naman ko makatindog. Mapalid naman ko. Tamang ko pa yung dito. Ikaw ra usa diya pud tay. Atong higayunas pagbagyong udet. Mauba di ay sus, wala kay kauban? Wala. May ngani ka na pauli di ko dito, kaya wala pa kong pauli. Ligro di kay madatugan ko anang mga kisami kay hugmo mo niya tanan. Ka nang balaya? Tao no? Hugmo na. Mga gitaptan sa kisami. Ako nang gitapok sa liyo kay kanang mga anggulbar. Bugo man yung gipisi. Gilukot gyud. Kusuga bitaw atong bagyo ha oy. Kusuga sa inyo ha sir, dili kusog. Kusog sa dito napitan nga part. Sa Alegria or dito padong. So dito. Ya dugay na kang namaligya aning mga kuandri tay. Bibigyan naman ko. Unsang mga bulana kusog diri tay, kanang daghan tawo diri. Kanang mga timpong hapit ng Pasko. Kanos ganitong fiesta diri tay? Fiesta? Kuan Abril. Hindi ko man sa Semana Santa kay ang Biyernes Santo sugod pangadji. Pagkasumad Biyernes pagkasabado pagkitista diri. Unsa gani ngalan aning lugar diri tay? Hambubuyog. Hambubuyog? Hambubuyog Manggako. Manggako. Hinatilan. Part ni siya sa Hinatilan. Hinatilan ni siya? Nagtuokog sa Sambuan ni siya. Hinatilan. Pero dito. Kanang nga nakita dito kanang kalsada, Sambuan na na. Sambuan. Nagtuo bitaw ko tay nga part ni siya Sambuan. Hinatilan dai ni. Okay, part di ni siya sa Hinatilan. Divine Mercy no? Divine. Gani. So
So unsa po ning imong mga tinda diri tay? Tubig, kinalay na subla. Ah, Oo. sa usa ka adlaw tay pila po imuhang makuan? Ay, gamer kayo. Igo-igo ra. Gamer kayo. May na lang. Labing dako. Kasintos. Ano, gato. Is gatos. Nya okay ra sa adlaw-adlaw. Ay, di ako lingaw-lingaw lang ni kaya di ko maglingaw. Tulgon mo ko sige adiha. O tulgon mo ko. Imong mga anak day tay. Tapos binatiran pagdahan. Nangaminyo na pod. Wala pa usak mo. Usa ra imong anak. Aha. Maayo. Asa ra pud nimo gikumpra tay? Sa sidan na may kanang among suki nga among tawagan pa hatod dire. Mohatod ra pud dere. Mata. Maayo. Ako ang palit. Nilibuman. Mm. Karon nilpinin ko sa akong di-order. 1,500 imong puhunan ani. Dire, 1,500 kabuok ining kandila. So ang imong puhunan ani tay, Wala mo pareha, wala mo pareha. murag dula-dula lang. Tidak dura rin ha. Ligaw-lingaw na lang ning imuha. Lihat. So tay, nako ihatag nimo tay. Hinaot nga makatabang po nimo tay ba? Sa agmay lang gud ni siya tay. Ala, Ginagmay. akong dawaton. Para nimo ikaw may akong nakit-an gyud nga deserving nga tagaan. So noodles, may na lang ni at least makatabang nimo tay ba? Salamat ani. O isa pa yan. Naya. Naarawan yung pila eh. Naarawan ko. So ginagmay lang usa ta karon tay kay dili mo gud ingon nga dako. Salamat nila mga. Ko pag abot na ko dere, so ikaw ray naa ba kanang gahigda. Ako rin dari dahil higda lang ko. So mura na siya tay. Salamat. Hinaot nga makatabang bisag ginagmay lang. Ginagmay kayo. Oo. Oo. Salamat lang. Wala man yung kuilain mo. Naroon yung diri. Kada adlaw ra pud ka dere tay. Basta wala yung kuilain lingaw. Ay sa mi tay. Balik. Pohon. So maura to mga kalaagan, hinaot nga nag-enjoy mo sa akong vlog karon, sunod vlog, sunod episode na sad. So peace yo.